And for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse? In the midst of doubt and temptation, God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear. And unclear, read the Bible, and its message will wipe away your fear. Gather all the families of the world and read with one voice. Let God's words fill you with hope and heal your divisions. Increase your faith with the promise of salvation. Remove your doubts and heal the wounds. Read the Bible. The Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear. When all seems lost and unclear, read the Bible and its message will wipe away your fear. Wake up, listen, see the world with new eyes. Walk in sunshine, wipe the sadness, unite the colors of humankind. Peace is elusive, but with God we can achieve it. His words have the power to unite the human race. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear. When all seems lost and unclear, read the Bible and its message will wipe away your Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag
Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katugtungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy, adlaw karon nga Miyerkules, adlaw sa tuwang inahan sa kanunayng panatang Agosto 10, 2022. Sama sa nanda na mong ihatod karinyo, kini mga balita nga nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Ako ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug national ug mukutlo sa bakong pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Pag-iskutis-gut ako sa mga butang nga may labot ang lungsod. Akong basahon ang inyong mga text messages kay parangat ng atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manay Dalo Santos Rabacal ug mag-inusara ako karon mga higala tungod kay aduna importante kay ang biyahe nga akong partner Konsehal Maluwano Inocando Tabar. Atong gipabot nga to ang weather report gikan sa Pag-asa Mactan apan samtang naghuwat kita niana unahon nato ang atuang front pages sa mga pamantalaan lokal ug national. Unahon nato ang Sunstar Daily. Cebu Mall stocks hike. City has spent more than its income. Super balita sa Sunstar, 15 anyos gipa-blow job sa bayot. O ingon marusab karsada sa Barili na hulpa. Sa The Freeman Daily, drainage got 1.3 billion pesos. Sa Banat News sa The Freeman, ipalamoy sa duga. O ingon marusab sa The Philippine Star, according to the Department of Health, COVID cases rising everywhere. O sa Temple, massive revamp, over 70 PNP officers shackled. Maukadto ang mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug national. Bubalik ako karong taon-taon aron sa paghatod kaninyo sa mga balita humaning pipila ka pa hinumdum. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your
internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Cine Cebu. Cine Cebu, Cine Cebu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ay hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ari kini ato mga balita nga naipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguras sa itong mga balita karong buntaga, tanang mga istruktura nga naimutang sa kasapaan sa syudad sa Sugbo, hawanan sa kagamhanan sa dakbayan, itugan sa syudad nga magpadayon ang clearing operation sa Kinalumsan River. Ang detalye ihatod ni Decimay Padilla. Wala gyoy pilion, mapagagmay man na istruktura o dagkong mga edipisyo basta milapas na sa sapa gubon. Kini mo ay pagklaro ni Cebu City Councilor Jerry Guardo, chairman sa Committee on Infrastructure, ato sa nagpadayon nga clearing operation diha sa Kinalumsan River. Gani sigo ni Konsyal Guardo ang warehouse sa usa ka pribadong kumpanya nga 6 meters ang gilapdon nga pag-encroach sa Kinalumsan River ilahamang giguba. Gipatawag sa syudad ang kadagkuan sa maong warehouse o gipasabot ngang ilang istruktura mikawat sa sapa. Human mapasabot, voluntaryo sab silang miguba sa milapas nila nga warehouse. So wagin tay pili regardless of what, basta pagpatuman sa mga proyekto. Kaya atong gitanawan yan para kayuhan mas kadaghanan, no? So
except ang katong kuan gi-recall na gi-review na nakaroon sa Sotong City Legal nganong nakatukod na sila sapa nagpatong sulod sa sapa ang bilang ilang building na nagpatong sa sapa mismo. How why are they issued a building permit, an occupancy permit nga in the first place illegal man ang ilang construction, illegal ang structure. So mo na mo ang gina-review po karon. Nasayran nga nagpadayon ng clearing operation sa mga istruktura nga naa sa Kinalumsan River, Sanglit. Usa ka semana ang gihatag nga tagal ni Mayor Michael Rama aron mahuman ang clearing operation sa dapit. Gitataw ni Guardo nga wala na gimabilin nga bay sa maong sapa o gani aron dili na mobalik pa ang mga namuyo sa maong dapit. Nagbutang sila og kural. Moabot sa 20 ka istruktura ang gi-clear sa lugar diin kadtong mga wala pa makadawat og financial assistance gikan sa Cebu City Government. Temporaryo ang gipahiluna sa eskwelahan apan sila gipasaligan nga tabangan sa gobyerno. Una nang gibutyag sa konsihal ang mga maapektuhan sa clearing operation, gipapili kung mudawat ba og relocation site o ka financial assistance ug matod pa kasagaran sa mga clear nga informal sectors sa Kinalumsan River, midawat og hinabang pinansyal. Sa pagkakaroon, nakita ninyo, nag-turnover naman tagatong sa Loriga San Miguel ng MRB. Nasa usana, human naman to, napailain nga duwa kabuk building ongoing ang construction nagyapon sa Loriga San Miguel. And there is one that we are planning to build another MRB dito sa Dulo Patima. Naabdan sa CCTN News si Cirilo Romano nga nagdukdok sa kabilya nga maunalay nabilin sa giclear nga panimay niya aron kini ipatimbang ug dunay ikapalit nga bugas alang sa iyang pamilya. Giangko ni Romano nga delikado gyud ang ilang kahimtang sa dapit, ilabi na kun muuwan kay lapas gyud sa taw ang pagsaka sa tubig apan kini mitataw nga napugos sila og puyo sa lugar kay wala sila laing kapaingnan, ilabi na nga wala sab siya klarong income. Wala ka di bilali yung dako babawa mig hakot sa mga gamit. Okay, so mag-uwan na magsugod na maghakot sa inyong gamit. Oo. Tanaan man tubig mo lapa na dili. Ari yan bitanan. Duha ko bata. Di juro ko para ko digid maayo gid. Napugos ako puyo diri man kay wa may like paingnan gud. Yes, si May Padilla, CCTN News. Lalaki nga nawala ni adtong Sabado sa gabi uban giingong natagak sa sapa na palgang patay sa pagkawan sa barangay Pacnaan, Siyudad sa Mandaue kagahapon sa Buntag. Ang kasayuran ni atun ni Mary Rose Sagarino. Nakita na kaganinang buntag si Ronel Humawas, 23 anyos, taga barangay Kasuntingan sa syudad sa Mandaue. Hinuon patay nang nakitaan si Humawas, kinsa nawagtang ni adto pang Sabado sa gabi, human giingong natagak sa Butuanon River. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagipag-inom ang biktima sa iyang mga higala Sabado sa gabi. Sa pagpadung uli niini, giingong natagak kini sa sapa. Wala ra. According na po sa mga kaila, naghatag po ng informasyon gikan si Darim o na ni pauli ra ni na mag-usa. Usa ra po na mo pauli ang mga biktima kay atbang ra man ni sa paan mo ra nag-uwangan ni tulay o kanang sapa. Unya naay usa ka taga lumulupyo dito nga nakadungog ganay na tao nga nahulog sa moong sapa pero wala na po nila panumbalinga, no? Kato na mga higayona, kato mga gabi naman sad. Matod ni Oriol nga dili maingon nga naanod ang biktima sa baha tungod dili man kusog ang uwan ni adtong Sabado. Dili pod kay kato mga panahon na dili kayo ingon ana kataas ang kuan, dili pod ang kataas ang tubig sa mong sapa. O dili pod ingon ana ka dautan ang kuan panahon ni ana mga gabiona. Only lang siguro nga nahulog sa dito sa kuan sapa. Murag nag-corroborate po ang istorya sa usa ka witness na lumunupyo dito nga nay nahulog nga tao ito sa mong sapa ug mao say pagduda pod sa mga taga dito na posible na nahulog ni siya sa mong sapa. Dugang pa ni Oriol nga wala usab nakitang samad sa lawas sa biktima bisan pa man niini. Matod ni Oriol nga ipaubos sa autopsy ang biktima aron masiguro nga walay foul play. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Pipila ka mga karsada sa probinsya sa Subo na naguba tungod sa sagunson nga pag-uwan. Tungod din daling responde ang DPWH inubaran sa mga local nga DRRMOs o Municipal Engineering Offices aron pag-ayo ni ini.
Ang detalye ihatod ni Gian Navarro. May resulta sa pagkadaot sa mga barangay roads ug national highways ang kusog nga pagbundak sa uwan inguman pagbaha ngadto sa pipila ka mga lungsod sa probinsya sa Sugbo sukad sa nanglabing mga adlaw. Sama na lang sa lungsod sa Barili din halos di maagian ang national highway sa barangay Malolos tungod sa mga dagkong liki nga nitumaw human sa pag-uwan. Apektado usab ang pag-agi sa mga pasahero sa lungsod sa San Fernando tungod sa laing pagpangliki sa Palaw-Tabionan Barangay Road. Susama usab ang nimong kahimtang sa Guadalupe Valencia Road sa siyudad sa Karkar tungod usab sa uwan ingon man mga natalang pagbaha. Sagad kanila, one-way traffic lang una ang gipatuman aron kalikayan ang posibleng risgo nga dala niini. Gibutyag ni Wilson Ramos, ang Information Officer sa Cebu PDRRMO, nga girespondihan dayon sa Department of Public Works and Highways ang mga nangadaot nga dalan. Apil usab sa mong pagsubay ang mga nagkadaiyang sakop sa local DRRMOs ug municipal engineering offices aron usab maabagan ang mga mangaging motorista. Sa na mga soil erosion na itabo gyud anak, especially sa mga dalan, especially kanang musipin gyud ang tubig ba. Especially kung kanang pagbaha or kanang sa matawag na to na flood waters na especially kung ang dalan duol sa sapa. Samtang gibantayan usab sa mga operatiba ang mga lugar nga dunay pagdahili sa yuta resulta na sa sagunson nga pag-uwan. Sama na lang dito sa Lower Kawasan Barangay Montpelier sa lungsod sa Alegria diin kuyaw kini alang sa mga nanimuyo sa Daplin. Susama usab ang nitabo sa Sitio Tinawgan Barangay Granada o Barangay Lower Becerril sa lungsod sa Buluon diin apektado usab ang pag-agi sa mga motorista. Hinuon daling miresponde ang mga local DRRMOs ug gipaninguha nga maagyan pagbalik human mahawan ang mga bato ug yuta nga nagbabag sa Daplin. Mipaymangno sa gyapon ng PDRRMO ngadto sa mga Subuanon nga magbinantayon ug mosanong sa mga preemptive measures aron kalikayan ang mga kakuyaw. Tungod kay masinati hangtod sa mosunod pang mga adlaw ang mga pagpag-uwan tungod sa nasigpatang low pressure area diha sa Surigao del Sur. Nagay pagkusuguan na nagbuhat na sila preemptive evacuation sa mga tao, especially katong affected yun sa flash flood, katong pagbaha, maagi og landslide. Gian Navarro, CCTN News. Ug ang balita, Konseho sa Siyudad sa Lapu-Lapu ipahigayon og public hearing kalabot sa pag-us-us sa plitihan sa tricycle. Kini man nagitugot na ang full capacity sa mga pasahero sa tricycle. Ano yung kining report ni Fudge Anthony Inso? Nipahigayon og public hearing ang Konseho sa Siyudad sa Lapu-Lapu kagahapon aron pagtuki sa gisugyot nga pag-uso sa plitihan sa tricycle. Amo nga public hearing gipanguluhan ni Konsehal June Alforque kinsa mao'y chairman sa Committee on Transportation. Mata ni Alforque nga ilang nauyunan kagahapon nga himuong 13 pesos ang minimum nga plitihan sa mga tricycle gikan sa 15 pesos alang sa unang 3 ka kilometros samtang piso ang idugang alang sa mosunod nga mga kilometros. Ang kaning to nga association sa mga drivers na sila gisabit nga ilahang nga kuan nga proposal unya sa ato sa nga Committee on Transportation nasa tay counter unya mao ni atong na kuan na sir nakampot ginato sir ang win-win sir halfway kita gidugang ni Alforque nga ilang nahukman nga us-usan ng plete sa mga tricycle human nga gitugot na sab ang full capacity alang sa mga pasahero nga mahimo nilang masakay. Hinon gitugan ni Alforque nga og mga adlaw atol silang regular session sa konseho siya malaumon nga maprobahan na ang ordinansahon giyang giumol kalabot nini aron kini ilang maindorsar ngadto kang Mayor Junard Dahong Chan. Ugma sir masab ato ning ikuan sa council ang ma-discuss ni sir unya makuan ang gyud ang atong committee reports unya mayon ug makuan na ma-okay na sir makuan na gyud ordinansa para ma-implement sir. Gilaw man ni Alforque nga ang pag-aprobar sa mao nga ordinansahon maghatag kinig alibyo sa mga commuters hilabi na sa epekto sa pagmahal sa mga produktong petrolyo. Fudge Anthony Inso, CCTN News. Tapusang balita, Philippine Drug Enforcement Agency 7 nakamonitor og 3 ka barangay sa siyudad sa Subo nga adunay mga bata nga gigamit sa mga durugista sa pagpamaligya sa illegal nga drugas
nga seryosong gipatutukan karon silang ahensya uban sa PNP o DSWD. Ang kasayuran ni atod ni Arnold Bustamante. Tulog ka mga barangay sa sudad sa Sugbo ang namonitor sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 nga doon mga bata nga gigamit sa mga drugista sa pagpabaligya sa legal na drugas. Ang mga barangay mo ang mambaling partikular na sa Sitio Alaska, Ermita ug Dulho Fatima nga gilausab nga mao'y labing apektadong dapit sa legal na drugas. Mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7, nga aduna na sila mga na-rescue nga mga bata atol sa mga anti-illegal drug operation o giproseso dayon sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD tungod silang linghod pa nga pangidaron. Gikonsidera kini sila ahinsya nga seryoso nga problema sanglit naglambigit man sa mga minoridad o sila ang sentro sa programa sa gobyerno nga mao ang pagsalbar sa mga bata gikan sa illegal nga drugas. When we say man good Sir Nod nga involve ang minors, ato gyud na siyang i-consider as a serious problem, no? Ang ingon pa sa ato ang pambansang bayani, ang mga kabatan-unan, di ba? Ang pag-asa sa ato ang katilingban. Unya kung pariwala na sila, no, mabiktima sila sa illegal drugs, can you just imagine kung unsa ang kaugmaon nga naghuwat para nato? So kana Sir Nod, we really take it seriously. Tungod din hugot ang pakigalayon sa PDEA 7 ngadto sa DSWD o sa PNP aron mahatagan og kasulbaran na mao matang sa problema sa kabatan-unan sa dakbayan. Adunay programa ang DSWD nga gitawag og Empowerment and Reaffirmation of Paternal Abilities kun ERPAT, dili lang edukaron aga mga ginikanan kunon sa kamahinungdanon na papel sa mga inahan ug amahan sa pagmatuto silang mga anak nga dili madala sa paggamit sa legal nga drugas. Nabantayan sa pagtuon nga aga mga bata nga nabiyaan sa amahan ug napasagdan usab sa inahan mao kadto nga malambigit sa mao nga problema diha sa katilingban nga tungod niini ila kining palambuon aron na magiyahan ang ilang mga anak ug malawas kini gikan sa illegal nga kalihukan. Gina-empower ang atong mga papa, di ba, sa ato ang community. Supposedly ang patriarchal ang atong community. Ang mga papa, siya ang magiya unta sa iyang family. But na-observe na sa DSWD nga murabag nahinay ang ato ang mga papa, natin mga papa nga nawala sa saktong landas, unsa ba na. In fact, sila mismo na himo silang biktima sa illegal nga droga. So mao na gipaningkamutan karon sa DSWD, supported by other agencies like PDEA, nga ang atong mga papa mabalik sa ilahang saktong agian para ma-empower po ang ilang families. And in fact, sa RA 9165, no, specific kayo nakabutang dito. Ang family really has a role in the in saving our children, our families from illegal drugs. Article 4, nakabutang yun na dito. Panawagan sa PDEA ngadto sa mga ginikanan nga bantayan gyud kanunay ang ilang mga anak kung kinsa ang mga higala nini, lakip na kung asa mo adto aron dili madala sa bisyo sama sa paggamit sa illegal nga drugas. Nabantayan usab nga kasagaran sa mga gipangsugo sa pagpamaligya mugamit usab sa illegal nga drugas nga mao hinungdan nga hatagan gyud nila sa dinalian nga pagtagad. Arnold Bustamante, CCTV News. Mga mga balita nga nahipon sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabare. Yung katong nakita ang debate sa Saturday 47, dili sa CCTN, Channel 47 o sa Radio DYHP. Duga mga balita ang pag-isgot-isgot. Di ay nindot kang balita mga higala, suma sa Manila Times, nga si kanhi Manila Archbishop Cardinal Luis Antonio Tagle. Usa siya sa duha ka-leading nga kandidato nga posible nga mahimong Santo Papa, puli kang Pope Francis. Suma kini sa report sa London-based Roman Catholic monthly newspaper. Di ka na atua din kundi report ka na sa London-based Manila or Catholic newspaper. Si kanhi Manila Archbishop Cardinal Luis Tagle is one of two leading candidates to possibly succeed Pope Francis, suma sa report by a London-based Roman Catholic monthly newspaper. Ang Catholic Herald nagkanayon nga ang appointment sa Papa gikan sa developing world sama sa Pilipinas, si Cardinal Luis Antonio Tagle murag daigonis mga liberals given
the changing demographics of the church. Kaniadto mga higala, Italiano ra gyud mahimo nga Santo Papa. The other leading candidate is Hungary's Cardinal Peter Erdo, Archbishop sa Esztergom, Budapest. Ang contest between nila ni Ergo ni Tagle magpakita nga ang simbahan at a crossroads, not just between conservatives and liberals, but between the forces of traditionalism in Europe, the original heart of Catholicism, and of the faith, focused more in the developing world, yet still largely conservative in outlook, not least on LGBT issues. The Catholic Church Herald said, Catholic Herald said in the article titled Erdo versus Tagle, the battle to be the next pope. Nag-post silang official website nitong Agosto 5 karong tuiga 2022. If symbolism matters, then Erdo versus Tagle mo'y contest not just of ideas, but of perception and identity. So mag-ampo kita, LGBT stands for lesbian, gay, bisexual, and transsexual. The report came out amid speculations about the possible resignation of Pope Francis. Posible nga mo-resign kuno si Pope Francis. Even bookmakers predict an Asian cardinal could succeed Francis. Moni ang ilahag yung panagna nga usa ka Asian ug way lain kundi kung maghisgot og Asian si Tagle. Ang bagong Newsweek article nagkanayon na si Cardinal Tagle has been given 5/1 odds of being elected the next pope by British bookmakers online betting guide. Sa ato pa, inilog si Cardinal Tagle 5-1. It noted that Tagle is viewed as a top papal contender thanks to a series of promotions that make Francis' esteem for him clear. Hailed as the Asian Francis, si Tagle was appointed by Pope Francis to lead the Congregation for the Evangelization of Peoples in 2019. Niadtong miaging Hunyo, ang kanhi Manila Archbishop gitudlo sab ngadto sa Congregation for Divine Worship and the Discipline of Sacraments. Si Tagle member sab sa Congregation of Catholic Education, Congregation for Institutes of Consecrated Life and Societies of Apostolic Life, Congregation for the Oriental Churches, Congregation for Pontifical Councils, Congregation for Legislative Text, Congregation for Interreligious Dialogue, Congregation for the Administration of the Patrimony of the Apostolic See, Cardinal Commission for the Supervision of the Institute for the Works of Religion, and Grand Chancellor of the Pontifical University Urbaniana. Mao kana mga higala ang dako kay gayunan nga ang musunod nga Santo Papa puli kang Pope Francis mao si ang ato ang kaugalingon nga si Archbishop Tagle. Usa siya itudlo ni Pope Francis ngadto sa Vatican. Siya ay naumoy nangulo sa Caritas Internationalis. Si Tagle nahimong cardinal by Pope Benedict XVI. Unya, the rumor continued to abound about Francis's future after the Holy Father recently declared sa usa ka interview na dili na siya makabiyahe samang kaniadto kay kapoy na siya ug tingalig gusto na siya nga mo retire. Ang Santo Papa nagkanayon na tingalig mo resign siya kung ugaling ang iyahang ipamati sa panglawas magpadayon. It was also reported na siya nagkanayon na dili siya mopuyo sa Vatican or mubalik sa native Argentina if and when he retires.
Samtang iyang ipagpakak nga nagplano siya to retire anytime soon, ang Santo Papa nagkarayon nga abli ang pultahan. Human si Benedict XVI had stepped down. At the start of the papacy, Pope Francis had said he would like to see the resignation of popes become normalized, and later also said he had a feeling his pontificate would be brief, describing his predecessor's decision to step down as courageous. Mao kana mga higala ang ato na nagmasayran may tungod dining dako kay kahigayunan nga si ang atong kaugalingong arsobispo maunay musunod na Santo Papa. Mag-ampo ta alang ni anak. So, dugang mga kasayuran, mga higala, ining di ay dako sa kaya natong dugog, no? Whether Lene Robredo ka, niya tumiaging eleksyon, Marcos ba ka, o kinsa ka, pero kalimtan tara nato kay umana ang eleksyon. Di ay nindot nga balita mga higala ug dako kining dungog alang kanato. Si Presidente Bongbong Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gipaabot nga mamulong at tubangan sa United Nations General Assembly karong Setyembre 20. Ang Philippine Ambassador to the United States, si Jose Manuel Babes Romualdez, nagkanayon atong Lunes. We have recommended to him, to Secretary Enrique Manalo, that we attend the United Nations General Assembly. Si Romualdez nagkanayon. So, President Marcos is expected to speak at the United Nations on September 20, which is the day it starts. According to the envoy, pipila ka mga tao, eager kaayong maminaw kang Marcos Jr. Kaya daghan kay mga heads of state nga nangutana o gustong makikita kaniya. Si Marcos, nagprepara siya engagement o nag-create og online alang outline para siyang speech suma ni Romualdez. Ang key message sa Presidente would be about the COVID-19 pandemic recovery. O iyan nagibutang iyang sketch or an outline sa iyang pagigpulong. This is very important for us. I think we're ready to tell the world that we are here. We're going to play a major role in the global community. Si Romualdez na kanayon. Labing importante is really part of what President Marcos has always said. The recovery from the pandemic is not going to be done by one country alone, but by the world. Ang kayuhan sa pandemic, dili mahimo sa kanasod lamang, kundili sa tibuok kalibutan ngayon. That probably will be his message at the United Nations. Sa digdo pangutana kung si Bongbong Marcos mo mention og security of West Philippine Sea issues, si Romualdez nagkanayon that he supposes so. Tingali. I think that's that's probably going to be mentioned generally. I suppose because he's getting a lot of, he normally asks cabinet secretaries to give him inputs on what he to say. I'm sure there's probably one of it because it involves our security. But more importantly, the clear message that we would like to give to the world that we are part of a community that would like to contribute to world peace and economic prosperity for everyone. Sumapadiya. Indot. Nung ini mga higala, kainumlam ko sa amahan na gesto sa United Nations po. Kunya ni kuyog man to Chururo Valencia, usa sa mga mikuyog kaniya o naminaw sa pagigpulong niya dito sa United Nations. Nagkurog ko na siya, sumapad Chururo Valencia.
katong taga Manila Times columnist. Sa dikurog kong naminaw, nga naman, tungod kay wa may script si anhing Presidente Ferdinand Marcos, amahan ni Bongbong. Why script? Why gibasa? Murag gimemorize, dili kay murag gimemorize ang iyang pagigpulong at tubangan sa mga sakop, mga presidente, premier ministro, heads of states sa tibuok kalibutan na sakop sa United Nations. Pakpak pag-ayo mga tao. Sa diha na nahimo sa siya nga pinasidunggang nilapit sa joint session of the U.S. Congress, sa House of Representatives o iyon manusab sa Senate sa United States of America, mao gihapon namulong siya nga wa gihapoy script. I-memorize gihapon ang iyang pagigpulong. Ug niya ikuyawan ng mga nananaw tungod kay ang uban mga higala nga mga leaders, bisag Presidente Ronald Reagan na pila ra ka sentence ang isulti, mubasa gyud. Ang atuang presidente kaniadto tagpila ka minuto nga pagigpulong way basa-basa. Muna gitawag nila na si Presidente Marcos kuno, the father, had a photographic memory. Kanabang murabag kamera ang utok na iniglitrato mo sipra lang rin siyang utok ang mga litra. Mao kana. Ato pa buto ng mga padlawa mga higala. Unya, kining doon na mo gayong na dili ko doon na mo adtos President Marcos dito sa Amerika. Kay tingali o dakpon siya dito. Kay doon na mo siya kaso dito. Nawa ni atuwanga katong basta na siya kaso dito nga wa ni atuwanga. But even ang Secretary of State, si Blinken, dinhi, o ingon na sa ang ambassador sa America to the Philippines, ingon nga, dili, madakop pag usa ka head of state, na si Marcos, kung moadto siya ka Amerika, kay doon na siya immunity. Muna na makaadto ka na siya dito. So, atong paabuton. And another thing, akong isgutan mga higala kagahapon, akong gitanaw ang pagtambong ni Presidente Bongbong Marcos niadtong katapusan na mga pagpasidungog kang presidente kanhi Presidente Fidel Ramos o dito sa libingan ng mga bayani. Dito sa libingan ng mga bayani, mga higala, miadto yun si Presidente Bongbong Marcos. Could you imagine? Ako nga nagtanaw mga higala, murag ng limbawot akong balhibo. Remember, this is the person na nagtangtang sa amahan gikan sa gahom. Ug unya parinti no niya, murag second degree sa amahan. Pero mo'y nagtangtang sa amahan. Na muna niingnan silang kalisod. Hantod nga namatay ang amahan dito sa Hawaii. Ugunya, ang tanan nga mga pasidungog alang kang Marcos mga higala isip kanhi presidente, gihatag dito kaniya 21 gun salute. Unsa parang uban diha nga mga nindot kaayo nga mga pasidungog. Nagtanaw lang si Bongbong Marcos. Ako nakatuaw ko nga unsa kay daso na hunang Bongbong Marcos, wa ba ka na moingon, pagkasayang akong amahan, wa man ingnan ini. Wa hatagi og ingon ni ini nga garbo, wa hatagi og ingon ni ini nga pasidungog nga unta, presidente man to siya. Gani, kanang paglubong sa amahan niya. Amahan ni Bongbong diha sa libingan ng mga bayani, surreptitious na, palusot na, ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay gibabagan mo na sa mga walhon, sa mga anti-Marcos, di bagyod ipalubong. Ugunya, murag ako na ibawan, mahimong sayop ko.
Murag gikarga man ng helicopter o gitunton na lang dito sud sa libingan ng mga bayani. Munang way kalibutan itong mga nagbantay dito sa puntahan na dito na day sud si Marcos, ang patayng lawas si Marcos. Sa kadugayng higayon dito sa Hawaii, idadiris Pilipinas, dito rin taon sa Ilocos, Gibutang, ugunya sa kadugayng panahon, mo'y gihangyo sa pamilya nga unta ilubong sa libingan ng mga bayani. O sa political will ni Presidente Rodrigo Duterte, nalubong yun siya anhing Presidente Marcos sa libingan ng mga bayani. Ako balikon, ako gitanaw si Bongbong Marcos. Ug tingali na nagduwa siyang alimpatakan ang mga pangutana nga nganong ang akong amahan wa man hatagi ug pasidungog ngayon niini. And I know that it was an opportune time also for President Bongbong to visit sa lubong siyang amahan dito libingan ng mga bayani. Ito taras Bongbong tupad ni Mrs. Ming Ramos. Kaya usa siya sa mga gi-offer o buwak. Mo kana ang nitabo kagahapon mga ikala. Okay. Parayon ta sa ato ang mga balita o pag-iskot-iskot. Algitan ining gitawag og kuan drainage ba? Kining drainage, ako nasayod, nadagdahan na kayong mga estudyo nga gihimo nini. Gani ang schema consult, naghimo ng studio niini, ang Mega Cebu, murag naghimo sa studio for an integrated drainage system. Ang DPWH naghimo ng studio niini. Binilyon ang gasto na ng studio, pag-studio o pag-study mga higala, dili na ordinaryo. Wa yun natuman sa atong gigastong minilyon. Karon sige gihapon ta og paningguha nga atong masulbar kining pagluno ug pagbaha tinisod siyudad Subo. Suba pas balita nga atong nahibaw-an niabot og 1,300,000,000 pesos ang naggahina alang sa pagtrabaho sa drainage system niadtong 2015 sa niadto termino ni Mayor Mike Rama. Apan kining maong proyekto wa gyud ma-materialize. Ang 1.3 billion kabahin sa 4.5 billion nga gi-allocate alang sa nagkalain-lain nga mga projects. Suma ni City Budget Officer Mariette Gumya. Along o atong 2015, 4.5 billion ang anaa sa mga proyekto. Apil na ang atong drainage nga 1.3 billion nga karon wa pagyod na klaro ang iyang implementasyon. Sigunya nagkaroon sa press conference with members of the local finance committee. Ang projects giduso atol sa ni Rama sa last year ni Rama isip mayor, but leadership in the city changed in 2016 sa diyang si Rama na pildi ngadto kang Mayor Tomas Osmeña. Si Councilor Jerry Guardo, chairman sa City Council Committee on Infrastructure na garayon, nga kung ipadayon, ang project could have kung implemented, ang project would have benefited the city considering the persistent problem of flooding during a downpour. Kapilain. Kidding. Evening on August 4, 2022, up to 60% sa siyudad sa Subo nagka-eksperyensya o paglunop o pagbaha tungod sa grabe nga uwan na mibunok pipila ka oras.
pipila ka mga bay, dias kilid sa mga kasapaan ang nangaanod. Base sa records available sa Cebu City Government website, close to 100 million ang gi-realign for flood control projects pinaagi sa supplemental budget, 10 million in 2010, 35 million in 2012, o 4.8 million in 2014. What happened to the drainage project? The LFC recommended na ang city revisits previous projects to find out and if possible, defund some of them to save funds so that money can be utilized for other important projects. Si Guardo, uban sa iyang planning office, miduso for guidelines in the prioritization of projects of the city government. Si Guardo na kanayon na 20% sa annual budget, around 400 to 500 million matag tuig ang gigahin alang sa local development projects, o why specific amount is set aside for flood control projects. With the pressing problem of flooding in the city, sigurado na ganayon, it is best to have guidelines aron ang flood control projects in the barangays can also be prioritized. Ang naitabo bangod kay depende lang kung unsay isubmit sa barangay, murag first come first serve, why clear cut na guidelines sa mga Guardo. Sometimes si Rama met with new Department of Public Works and Highways 7 Director Ernesto Gregorio Jr. aron mga panabang sa drainage system sa syudad. Iyaw sa mga giawhag na hangyo for the strict implementation of a 3-meter easement for rivers and other waterways according to a report the city's Public Information Office. Ay, nako, kadaghang studio. Ari paghapon ta ng pitsi-pitsi nga pagsulbar sa flooding. Hay naman to, you revisit the drainage study. Ang master plan sa syudad. Tanawa. Kunya i-update kung galing dili na updated. Dili kay sige lagapon tanini mga ginagmay pitsi-pitsi ba ro gyapon wa magyapon im sulbar so kan panikanan to. Kunya kanang dito sa Manila mga higala duna na sila water pump nga gikan sa bukana sa ato pa kinibang gikan sa kasapaan, gikan sa mga kanal, gikan sa mga estero nya mo padung dito sa dagat, ila nang ibumba dito sa kung ugaling magtaob, ilang ibumba unya limpyuhan usa dunay ilang paagi dito nga limpyo usapan la ibumba dito sa dagat. Dili sa tuwa wa man ang yun ni ana, wa man ni mo may nagkahunag yun ni ana. Nausama na sa mga dako kay problema na kung ugaling mag-uwan kusog unya magtaob pod unsaon man paggawa sa tubig sa uwan gikan diri sa tuwas mama ngadto sa dagat nga ang tubig manggahin sa dagat may musugo diri sa tuwa. Munang kanang water pump. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! This is our community. Sing and rejoice. We are all a family, praising the Lord. Jesus Christ will reign. And we are one. Having many times to be. Love God is one we're sharing. Happiness and understanding. Unity and peace in the name of the Lord. Pray for you, all my brothers. Pray for you, all my sisters. We are all as one in the name of the Lord. Voices of love. This is our community. Sing and rejoice. We are all a family, praising the Lord. Hallelujah. Jesus Christ, praise the Lord. In the room we are one. Having every time to be. All of God is what we are sharing. Happiness and understanding. Unity and peace in the name of the Lord. Praise the Lord. Pray for you, all my brothers. Pray for you, all my sisters. We are all as one in the name of the Lord. 1, 2, 3, 4. Pray for me, all my brothers. Pray for you, all my sisters. We are all as one in the name of the Lord. Ma, wala na dita, ma. Palud, ma. Sorry, ma'am, na late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibu, sinisibu. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibu, sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Hello, Cebu. Hello, Cebu.
buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming hello sa buong Maayong Buntag Pinoy. Sorry kayo mga higala. Tao maling hilantan mata. Kining ang Department of Education kung DepEd last week nagkanayon nga nagkinahanglan sila usak ka bilyon ka pesos aron ayuhon ang mga classrooms na naguba ngadtong linog dito sa Abra ug sa Northern Luzon. Ngadto lang ha, 1 billion. Ang DepEd Disaster Risk Reduction and Management Service nagkanayon as of July 30, 9,903 ka mga tunghaan sa Ilocos, Cagayan Valley ug Cordillera regions na dunay usa ka libo ka classrooms ang totally o di ba partially damaged sa linog. Grabe kini mga higala kay magsugod na ra ba ang face-to-face classes karong Agosto 22. Unya ang mga estudyante gikinahanglan nga moadto dito no face-to-face learning in November. Ang setback also highlights nining pagkakuwang sa mga classrooms. Kay lagi matagtuig ang education sector makakuha og labing dako unta nga slice sa budget to fulfill the government's obligation to provide free public elementary and high school education. This year, ang education sector makadawat og 788 bilyones 500 milyones sa budget which covers funding for DepEd sa Commission on Higher Education, the Technical Education and Skill Development Authority of State Universities and Colleges. Ang DepEd makakuha 631 billion 770 million or 12% sa 2022 national budget of 5.025 billion 5 trillion 2 billion. Yes, bisan panining budget prioritization, ang classroom shortage nagpadayon gihapon. Dakong naagyapoy nagkunta number 1 maginis budget ang Department of Education. Pero naaghapon ng shortage pagkakuwang sa mga classrooms. Dugay ng problema ng priwaha o karaabli sa ting klase alang sa physical classes after 2 years sa online learning na kinahanglan na nga mag face-to-face karon ikuha sa ning problema sa classroom. Sayang una nga order as Education Secretary si Vice President Sara Duterte misugo sa tanan nga matulungan sa paghunong na pagpatuman sa purely online and blended learning human sa Oktubre 31. Ug niya full na gyud ang in-person classes. Ang order miawha usab sa mga tunghaan nga ipalayon, ipatuman ang physical distancing but left it to the schools aron pagdetermine sa gidakpon sa ilahang klase. For sure, health security remains an overriding concern among educators, parents, and students. Tungod kay ang COVID virus di apaman with new and more contagious variants on the rise, even ang monkeypox virus di anasab. With the order to conduct full physical classes, ang DepEd projects a shortage of 400,000 classrooms. Muna kuwangon 400,000 ka mga classrooms if class size is capped at 20 students to follow physical distancing as part of the health protocols. Kana kung 20 ka estudyante matag room, kana to 50 maniwa pa pandemic. Ang 2021 aid memoir sa kanhi DepEd Undersecretary Allen Pasqua noted na ang classroom shortage could be eased kung 40 hanggang 45 ka mga estudyante ang ibutang sa usa ka klase, but this would result
in minimal to no physical distancing. This is certainly a dangerous scenario and a dilemma that the DepEd must resolve before hastily resuming face-to-face classes. Close physical contact could result in students getting infected with the COVID virus and spreading it among family members. Sa bagong forum, si Liza Marie Oligario, Associate Professor sa College of Education sa UP Diliman, expressed a common sentiment among teachers about class size and lack of classrooms. 2 years of pandemic and yet no preparation had been made. Muna ingon, do ka tuig, nga why, ngayon ta magpreparar kay why face-to-face classes, wag gigihimo. Something additional budget support could help the DepEd address the many challenges brought about by the pandemic, among them the lack of classrooms ug ang severe learning deficiencies such as result of poor to non-existent online connections. The agency must also demonstrate its firm resolve to address the issues of corruption and inefficiency in the use of funds. O kada, gyud mawag hapon ning corruption. Tungod na ning corruption, mga higala, mo ni makaingon. Okay. Unya, akong i-congratulate akong higala, kauban kanadto sa Bombo Radio, nga si Ramil Ayuman. Uman siya musilbi sa Cebu City Government as disaster control head niadto miaging administration. Si Ramil Ayuman tudlo special assistant ni Mayor Mike Rama for special projects. Si Ayuman kan the assistant secretary sa Department of Social Welfare and Development and former APAS barangay captain. Nagkanayon ng main focus is on the matters of disaster preparedness. Sa Ayuman, mutabang sa syudad sa clearing operations to restore the 3-meter easement zone along sideways. Karon, tutok ta aning clearing operations together with Councilor Jerry Guardo. Suma ni Ramil Ayuman. He's also pushing for the conduct of drills, especially in flood-prone areas, for the safety of the residents, and at the same time do some information drive on what to do before, after, during, and after flooding and other calamities, as well as to help protect the environment. Okay, congrats. Congrats. Ato sa naibawan mga higala na kining water impounding facilities, dugay naman tayong balik-balik sultin ini. Kapag malipay na lang tayo nga, doon na nagyoy na nihuwa ni sa Cebu City Hall. Si Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council Head, Jerry Guardo. Iyan gipush ang pagbutang rainwater catchment as one of the flood control solutions. Si Guardo, sa Saka News Forum, nagkarayon ng subdivisions o public o private buildings, kinahanglan doon ay rainwater catchment facilities to help lessen the volume of water during flooding. Kini magod, balaod magod ni. We need to inspect that there would be an impounding area para ang tubig dili mo baha ug mukos ug baha na muadto sa atuang mga kadalanan. Although an ordinance had been there, Carrillo said it was not strongly enforced. Na ordinansa lagi. Na ordinansa. Nya na pagi kuan balaod ana national building code. Wa lang kuno matuman. Di patuman na to. Sa pagkaroon, it was not strongly enforced. But in the marching order of the mayor, we will have to enforce it. We will have to impound our water. Flood-prone places in the city will have a water impounding area where the rainwater will be collected
and sold to Metropolitan Cebu Water District to produce cheaper water. Suma ni Carillo, desalinated water in MCWD now cost around 80 pesos per cubic meter, whereas rainwater or surface water will only cost around 32 pesos kada cubic meter. Tubig is an important resource. If we are just going to harvest this properly, retain it, we can actually utilize the same suma ni Carillo. Ang Philippine Atmospheric Geophysical at Astronomical Services, kung pag-asa, may record of total na 212.2 milliliters volume of rainwater in the first week of August, stating na ang bagong record is above normal than usual. Ang pag-asa Chief Meteorologist Officer may makasilaga na ganayon na kining abrupt changes in the amount of rainfall in Cebu are brought by La Nina, samtang also acknowledging the adverse effect of climate change. Epekto na rin ang climate change o global warming. And then, sa karon na ay La Nina period ta. So, expected nami na masinati nato ang above normal rainfall o above normal condition tuba ni kasaligan. La Nina is defined by pag-asa as a weather phenomenon associated with above normal rainfall conditions. So, naidagan tubig. Palahon sa dagan tubig, nalay mga bigadak na ingon nga, nganong di man nato nag-aakwarta ng mga barangay captains. Labi na gino mga barangay captains dito sa mountain barangays. Kunya, pahimuna to na sila water catchment dito. Na-contest na to kanang water catchment nila dito at pabuhian, o tilapia, o carp, o sa panadera, ila pa makaon. No? So, contest. Gaartong price, o 15 indot, himuon nila o kanang mini plaza. At the same time, impound nila ang tubig sa uwan. Kana ba yun na nalagod ng asimpon huna-huna? Ang isa ni Governor Gwen Garcia nga magsugod na siya pag-construct sa government center sa Balamban Town. Di ang seat of power sa Cebu Provincial Government i-transfer. Ato pa ang Kapitulyo at ito na dito. With a 200 million peso budget gikan sa national government, si Garcia nagkanayon na ang Kapitulyo is moving forward to the construction of the said project. We are moving forward and we will need to start already, lest the amount of 200 million will be set aside. That is why the DPWH is anxious to start. Ang 200 million pesos budget in the 2022 General Appropriations Act intended to help the province sa pag-construct nini ang government center. Ang fund was coursed through the Department of Public Works and Highways, DPWH 7. Itong Agosto 3, ang gobernador nakikita sa mga opisyal sa DPWH 7, pinanguluhan silang regional director to discuss the project. The soon-to-rise government center will be designed in replica of the current Cebu provincial capital in Cebu City. Once completed, the center is expected to house the different offices of Cebu province, provincial government, including the different offices of the national agencies. Aside from the 200 million pesos budget from the national government, the capital has also set aside 500 million pesos for the project. As to the location where it will erect, the governor did not divulge where specifically in Balamban the center will rise. As of now, capital officials are in the process of negotiating the land price with the lot owner
as the province asks for a cheaper price per square meter. So, muadto na yun. Padung na yun dito. Kini mga higala mga huna-huna ngayon, ini panahon pa ni Governor Lito Osmeña. Karon, hinayon na yun, ngadtos Balamban. And para kanako, angayan lang. Angayan lang adto dito mga higala kay probinsya man na. Di aman siya dinhi karon sa Cebu City. Nang iyaha nga giserbihan mauman ang probinsya sa Subo. So, adto siya rito sa probinsya. And also, aron sad, nga ma-develop ang western side of the province. Kay west na nidapit ang Baramban o kunugaling tuwa na dito ang Kapitolyo, ang natural, mo-develop ang maong dapit. Ano yung mga negosyo niya dito? O nahibaw naman mo nga kanang Kapitolyo, tugukon mas dagang mga tao, so doon dagang negosyo sa na ibutang diya sa maong dapit. Okay? Maunay ato ang ipaabot, and ako, uyon kay ko niya na mga higala, na maunay buhaton, kay aron nga ato ang kaigsuunan usab dito sa maong dapit. Pagkatilaw usab sa aumento, sa atua, sa ekonomiya, sa ilahan dapit, no? Na mulaspog ay landapit because of the location of the province or provincial government sa mga dapit. O diya, kining atuang Cebu City Hospital. Dugay magilingawa mahuman. Si business tycoon Manny V. Pangilinan may commit mga higalag 100 million pesos. Kadto kang Cebu City Mayor Michael Rama aron mutabang sa paghuman sa construction sa Cebu City Medical Center. Si Pangilinan mihimo sa maong commitment atol sa meeting with Rama ug sa ubang city officials sa PLDT Corporate Headquarters sa Makati kagahapon. Si Rama, ikuyugan ni City Planning and Development Officer Head Architect Joseph Michael Yumi Espina, SRP Manager Roberto Bo Barquez, Attorney Colin Rossell, Public Information Officer Serwin Eviota. The meeting kabahin sa investment blitzkrieg ni Rama, initiative kini to invite investors to invest in the city. It is also part of achieving his goal for the city to become Singapore. Suma to attend to a PIO report, ang amount committed by Pangilinan will cover the construction of one floor of CCMC. Si Mayor Rama, Rama's wish to complete CCMC soon inches closer as business tycoon Manny Pangilinan commits to fund for 100 million pesos with naming rights. One whole floor of the poor man's hospital with rich man's services, love, care, compassion, assured, read part of the PIO's post. Naming rights, ato pangahan lang. Di siya manghilabot sa uban, ngahan lang diya, Manny Pangilinan bago siya. Prior to the May election, si Rama, i-announce na committed si Pangilinan to help complete the CCMC. Kani adto, ganahan tani siya ang siya mong palit na CCMC. At the early phase of rebuilding the CCMC after being damaged by the 2013 earthquake, si Pangilinan pinagi sa Metro Pacific Tollways Corporation had also handed over 5 million pesos to Rama for the hospital. The amount given earlier was added to the PSUMO Hospital Co-Fund campaign for CCMC. Si Rama, however, failed to complete
the construction of CCMC then, after losing to former Mayor Tomas Osmeña in 2016 election. Umani Osmeña, ang late Mayor Edgardo Labella, i-promise siya ngayon kumplituho ng structure apanuwa gihapon mahuman. Now that he is back as the duly elected official, muna na iyan nagkugurong umanon drama, he is also pushing to be a specialty hospital, pushing this to be a specialty hospital outside Manila, as President Bongbong Marcos wants to have in different regions. Kanina, kung pantag mauna na, ato ning suportahan o kunugaling ang inabang ni who is this? Ni Manny Pangilinan, maulang naming rights, o lain, okay kayo. No? Okay kayo. Kay natural, kinahanglan sa tagkwarta. No? Kinahanglan tagkwarta para sa maong paghuman sa maong ospital. Kining tulog ka mga barangay nga doon na kuno'y bata na suguon kuno mga durugista. Nakamonitor og tulog ka mga barangay sa siyudad sa Sugbo ang Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA 7. Pero doon mga bata ang nagigamit sa mga durugista pagpamaligya sa illegal nga drugas. Sa seryosong gipatutukan karon sa ilang ahensya. Uban ang Philippine National Police o Department of Social Welfare and Development 7. Ang tulog ng kuban sa Mambaling, labi na sa Alaska, Sir Ermita o Dulfo Fatima, nag-iilaw sa namoy labing apektadong dapit sa illegal nga drugas. Matod ni Lea Alcantara, Information Officer sa PDEA 7, nga doon na sila na-rescue ng mga bata atol sa ilang mga anti-illegal drug operation o i-proseso dayon sa DSWD tungod sa ilang linghod pa nga pangidaron. I-consider kini sa ilang ahensya na seryoso nga problema sanglit naglambigit man sa mga minor de edad. Sila ang sentro sa programa sa gobyerno na mao ang pagsalbar sa mga bata gikan sa illegal nga drugas. When we say manggod nga involved ang mga minors, ato yun sila gi-consider as a serious problem sa mga Alcantara. Tungod din hugot ang pag-ialayon sa PDEA 7 ngadto sa DSWD ug PNP aron masulbad ang maong problema sa kabatanunan sa dakbayan. Adunay programa ang DSWD nga gitawag og empowerment and reinformation of paternal abilities kung erpat din ilang edukahon ang maginikanan kung unsa kamanungdanon ang papel sa ginikanan sa pagmatuto sila mga anak nga dili madaha sa paggamit sa illegal na drugas. Nabantayan sa pagtuon nga ang mga bata nga nabiyan sa amahan o napasagdan sa inahan o kadtong nalambigit sa maong problema sa katilingban. Kumika nila gihimo, gipaninguwa nila na muduaw sa kabarangayan aron mulusan og seminar sa maginikanan aron dili mahimong libod suroy ang ilang mga anak na mahimong peligro alang kanila na magamit sa bihis ang unsa nga matang sa krimen usan ini ang illegal na drugas. Wala tayo parang mga igala sa pusod ganitong pagpanaguban sa tulumanon. Pinagin sa pabaw ni Tatay Dodong Limchua, pulong o kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa garanggo. Ngayon, ang atong pagpili og leader sa atong katilingban, dili pinagi sa pagdawat o kwarta, kundili sa pagampo. Dili kita magpadala sa salapi kay sa 1 Timoteo 6:10 nagingon, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi
mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Kung ikaw mudawat o kwarta bayad sa imong pagbutar sa usa ka kandidato, imong gibaligya ang kaugmaon sa imong nasod. Ang eleksyon naghatag kanato og pagpili sa maayong kandidato nga gituwa natong mangulo alang sa maayong paglambok. Mo nga dili gayon maayo ipasikat sa kwarta ang atong madawat ang pagpili sa kandidato. Dako ang mahimo sa pag-ampo. Gani, sa balaang kasulatan, kita gisugo man nga iampo sa mga atong mga leader sa ilang paglingkod sa ilang pwesto. Sa 1 Timoteo 2, nga to sa 2 ng ingon, busa o hagon ko kamo, una sa tanan nga kinanglan himuon ang mga pag-ampo. Mga pangalyo po o mga pasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari o sa tanang nagmando, aron makabaton kitang mahusay o malinawon kinabuhi Diyos nun o subay sa bayong pamatasan. Maigsoon mo kini ang pulong nga maghatag kanato giyas sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Langitong Amahan, among ituboy kanimo ang among mga leader. Himuang ang ilang mga kasing-kasing magtinguha lamang sa pagtuman sa imong kabubuton. Panalipi sila sa mga lingla sa yawa o himuang putli ang ilang tuyo o tumong alang sa katawan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos ng atong tulumanon, mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, kang Arzobispo si Palma, Nanay Diana Limchua, Tatay Dodong Limchua, Dennis Tabar, Robert Inday, Joan, Michael Rudel, Raymond Bruce, sa studios sa Ferdy o si Direct Jevy. Sangan, ikonsihal Maluwano Inukwando Tabara kong partner. Ako si Manny de los Santos Rabacal. Hello, Cebu! Maayong Buntag Pinoy. God bless! Bye! Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,